dako nga pagpasipala para sa mga Hudiyo nga mo claim ka nga ikaw anak sa Dios. Para nila murag kanang binuang, dakong binuang kana, kanang dakong bakak kana para nila kay ang ilahagong hunahuna kabahin og Ginoo distansya na para nato. Siya'y nagbuhat nato pero distansya kita diha kaniya. Mura ba og naa ang reverence tinuod na pero para nila kanang layo gyud kayo siya kaysa compare nato nga mga yang gimugna lamang muna ilahang teaching. Siguro ang Ginoo ni respetar man gyud ni ana, pero tungod kay mi-claim man siya gyud nga anak siya sa Dios ug ang iyang mga buhat gikan man sa Dios, para nila dili sila mutuo ni ana ang mga Hudiyo kay tungod nagpasipala man ang ato ang Ginoo, and that's the very reason nganong batuon gibato nila ang Ginoo tungod sa mao nga claim nga siya anak sa Dios. Kumo kana kung dili ta mo claim ni ana, unsa naman lang di ay kita, no? Kung sa tuang ibalhin ta na or ibutang ta na sa tuang konteksto nga mo claim ta nga anak ta sa Ginoo, anak ta sa Dios, mugna ta sa Dios. Apan dili ta mo claim ni ana, magunsa man lang ta. Gibuhat ra ta sa Ginoo nga walay rason, gibuhat ta sa Ginoo nga walay purpose, or baka gibuhat ta sa Ginoo nga murag mintumaw lang ta sa kalibutan nga way plano ang Ginoo para nato. Sa pagsulti sa Ginoo di ay nga siya anak sa Dios, and His purpose sa pag-anhi diri sa kalibutan, gitagaan niya og kanang katuyuan ang iyahang pag-anhi dinhi alang sa kaluwasan sa tanan. Nya klaro man pud kayo gid na nga siya anak yud sa Dios, nga iyahang rason ug ang pag-anhi dinhi ang paghatag magkaluwasan sa tanan, and that is ang initial niini nga mo nga pag-anhi niya dinhi ang iyahang mga milagro, ang mga pagtabang ngadto sa mga nagkinahanglan, ilabi na sa ilang kaayuhan nga buhat gayud tinuod sa Dios diha nining mga tawhanaha pinaagi kang Hesukristo nga atong Ginoo. Mao bitaw nang mingon ang atong Ginoo, bisan og dili ka mo mutuo kanako, at least mutuo lang mo sa ako ang mga buhat nga ako mo'y gipadala sa Dios. Buhat sa ako nga buhat nga ako gipadala sa Dios. Kung dili man gani mutuo ang mga tao diha kaniya, at least man lang sa iyahang mga buhat nga siya gipadala sa Dios. Og niini bugat man gini nato, no, sa tuang kita nga mas bugat ang lihok kaysa pulong manggani. Munang Ginoo, kung dili man lang gani maminaw ang mga tao sa iyahang pulong, but at least ang mga buhat niya nga naghatag og kaayuhan ug kaluwasan sa uban, mao'y supposedly mao'y pagatuuhan. Kung di man gani mutuo diha kaniya, pero at least ang mga buhat sa Ginoo nga maayo ug naghatag og milagro ngadto sa uban, mao'y pagatuuhan. Now, kung kini ato ang mabutang sa konteksto usab pod nga ang Ginoo nagbuhat og mga milagro alang sa kaluwasan sa uban, alang usab pod sa kaayuhan sa uban, nan makakita ta nga ang lihok sa Ginoo alang kanato pinagi kang Kristo buhi gayud kaayo. Ilabi na sa mga maayong mga butang nga gibuhat sa Ginoo dinhi kanato. Pero mga tao dili gayud mulantaw ni ana, nagpadayon sila sa pagdili pagtuo sa Ginoo. Karon usab pud ay kining mao nga Biyernes, gitawag kini og Biyernes Dolores, painungod sa mahal nga Birhen Maria sa kasakit, diin naglantaw siya nga iyang anak paga-antuson, pagasakiton. Sumala sa tradisyon, ang mahal nga Birhen or ang Ginoo mura ba og manamilit siyahang inahan para sa maong misyon nga dako kaayo nga iyang pag-atubangon diha sa iyahang mga kasakit. Yung ang kasakit sa anak dili ma-separate diha sa kasakit sa inahan, or ang kasakit sa inahan
dili usab pod mas separate diha sa kasakit sa anak. Sa unsang kontekstuha nga naa ni siya nga maong nga kasakit, dili ba dakong kasakit sa usa ka inahan nga magsud-ong siya nga iyahang anak dili pagatuuhon, dili tagaan og pagtagad og pagrespetar sa mga tawo nga supposedly nakasinati sila sa maayong mga buhat sa Ginoo, apan gidisregard lang gihapon, maski nagbuhat ang Ginoo og mga milagro, maski nagsulti siya og unsay-unsay sakto, pero ang mga tawo muhatag og pagdisregard lang gihapon sa Ginoo. Ang yang mga kahago sa tong Ginoo murag gibaliwala lamang sa mga tawo nga supposedly nakadawat og milagro gikan sa Ginoo. Ug dili ba sakit nga pamalandungon, ilabi na sa unang disipulo sa tong Ginoo, way lain kundili ang mahal nga Birhen Maria. Ug ingon man usab pod kanato siguro pod nga mga Kristiyanos nga niningkamot gani sa pagsunod sa tong Ginoo, pero nining kalibutana karon nga nagkagidlay, nagyapoy mga tawo nga di mutuo sa Ginoo maski gani siyang mga milagro. Or baka ang ubang mga tawo nga nakadawat og milagro and eventually nagpadayon gihapon sila sa mga hiwi nga dalan. Naging mga tawo pod nga ingon ni ana. Og kini dili ingon tag sakit man ang pagbato, physical good na, pero labing sakit usab pod kun ang Ginoo, kun ato ang ibutang nato ang ato ang kaugalingon diha sa konteksto sa Ginoo nga siya nagbuhat sa sakto, nagbuhat sa angayan, nagbuhat og mga milagro, pero wa gihapon tuohi. Labing sakit usab pod na sa konteksto sa Ginoo. Ug maski pag nagbuhat sa sakto, nagyapoy mga tawo nga midumili sa Ginoo. Munay dakong sakit usab pod nga nasinati sa Ginoo. Dili lang ang pagbato, kundi ang paghatag og disrespect, ang walay pagtuo o walay pagsalig diha sa Ginoo. Sakit pa kaysa pagbato diha kaniya. Ug ang maong ebanghelyo kanato karon, konteksto ni siya sa pagpukaw biya nato, unsa man ang atoang relasyon tali sa Ginoo diri kanato. Inana ba ka strong usab pod ang atoang pagtuo diha kaniya, or baka nakadawat ang mga milagro pero hinay-hinay ra pod, dili ta gani ta makapasalamat siya mga buhat nga maayo dinhi kanato. It's a wake up call alang kanatong tanan, and most especially nining panahon nga musud na ta sa Semana Santa, giawhag ta all the more sa pagsunod diha sa kasakit sa tuang Ginoo. And eventually we also hope and we pray for our Easter to join with our Lord, or sa diha sa mao nga pagkabanhaw mubanta sa kadaugan usab pod sa tuang Ginoo.